Nahinumdum ako sa usa ka istorya mahitungod sa usa ka pari nga nagwali. Sa iyang sinugdanan sa wali, nangutana ang pari, kinsay gusto malangit? Ang tanan sa tibuok parokya sa simbahan mitindog. Gawa sa usa ka lalaki nga nakatulog. Busa, nangutana ang balik ang pari sa mas kusog na tingog. Kinsay gusto mahilangit? Sa kakusog sa tingog sa pari, nakurat ang tao og mitindog. Og nangutana ang pari, Brad, nga namitindog man ka? Naulaw tao ng maong tao og midungo. Umihat sa pari ug miingon, Father, pasaylo Father, gikapuy gyud ko. Nakatulog man ko pads. Pasaylo Pero usara gyud sigurado nako Padre. Kita ra gyud duha ang nagtindog karon. So kung unsa imong gitindugan, mao puy ako. Mga igsoon diha ni Kristo, unsa ka importante kanato ang langit? Unsa ka importante para kanato ang atong pagpakigrelasyon sa Dios? Anay nindot kaayo nga panultihon. It is not enough to desire. The big question is, what have you done to accomplish your desire? Sigurado ako kung mangutana ako kaninyo, kamong tanan manindog, kinsay gusto mahilangit? Apan ang pangutana, nakinabuhi ba nato ang atong pangandoy nga mahilangit? Sama sa tao sa Ebanghelyo, nangandoy sa langit. Ug mitinguha siya nga mahilangit, apan dihang gipangutana sa Jesus, andam ka ba nga biyaan ng tanan? Masulub unsang milakaw. Nan mga igsuon, sa Jesus nagtudlo ka nato una sa tanan, nga ang dalan padulong sa langit, ang dalan sa pagkigiusa sa Dios, dili lamang ang pagsunod sa balaod. Dili lamang ang pagbuhat sa maayo. Dili lamang ang pagsimba, pagampo, pagnobena, ug uban pa. Apan ang pangutana, andam ba kang mubiya sa tanan para sa Dios? Sa sinugdanan, sa spiritual exercises ni San Ignacio de Loyola, nga ang gitawag kining the first principle and foundation, mingon, God created human beings to praise, reverence, and serve God. And by doing this, to save their souls. And God created all other things on the face of the earth to help fulfill this purpose. Si San Ignacio, nagpahinumdum ka nato, gihimo kita niining kalibutan, nahimo kitang simbahan, gibunyagan kita, nahimo kitang sumusunod ni Kristo, aron himayaon o higugmaon ang Dios. Ug ang tanan gibuhat o gihatag kanato, aron mas mahimaya nato ang Dios. Apan ang sakit nga kamatuuran mao, nga oo tinuod gihigugma o gihimaya nato ang Dios.
apan gihigugma ug gihimaya usab nato ang salapi, ang gahom, ang atong ideolohiya, ang kalibutan ug uban pa nga nakababag kanato sa paghigugma nga tunhay sa Dios. Nan si San Ignacio nagpahinumdum kanato sa kaimportante sa pagbiya sa bisan unsa nga makababag sa atong paghigugma ug paghimaya sa Dios. Nahinumdum ako sa usa ka istorya mahitungod unsaon pagdakop sa unggoy. Ug unsaon pagdakop sa unggoy matud panining istorya mao nga magbuhat ka og usa ka ang usa ka coconut shell imong bangagan nga igo lamang makasulod ang kamot. Ug didto sa sulod butangan nimo og pagkaon. Ug dali ra kaayo pagdakop sa unggoy kay tungod kung musulod na gani ang kamot sa unggoy ni adtong maong coconut shell. Kung iya na ganing kaptan katong pagkaon, di na gyud niya buyan. Apan atong mahibaw-an dili gyud niya magawas katong pagkaon gikan ni adtong maong buko. Ni adtong maong lubi. Tungod kay katong maong bangag igo ramang sa iyang kamot ug walay apil ang iyahang pagkaon. Na nato makita ni ining maong istorya, ang imahen, ang panagway sa usa ka kasing-kasing, usa ka kinabuhi, nga napreso sa gitawag natog attachment sa nagkalain-laing butang sa kinabuhi. And today, attachment is not just about wealth and money. Nagsugod na ang pamulitika. Ug mangilngig kaayo, makalumo kaayo, makahadlok kaayo nga makita ang mga tao nga anda mo insulto, mudaot, mubiay-biay, mubinuang, sa bisan kinsa, para lamang ignon nga iyang gihigugma o gisuportahan ang iyang kandidato. Andam niyang dauton kang bisan kinsa, bisan sila nga lumiliyok sa simbahan. Aron lamang ilang ipatunhay nga ang ilang baruganan sakto. Gaganiha ka istorya na ako ang higalang madre dito sa Manila. Umingon sa ako, Father, lain kaayo, kadibate na ako ang usa ka lumilihok sa parokya, kay iyang gainsultuhon ang laing tao nga midagan, kay sakto ra gyud ang iyang baruganan. Ang atong pagkapreso sa ato ang politikanhong ideolohiya. Nga andam kitang mudaot kang bisan kinsa, andam kitang magpabalhog sa impyerno. Para lamang mudaog ang atong kandidato. Dili ba makaulaw? Dili ba ngilngig? Dili ba makahadlok? Na may pa ang politiko kay andam kitang pakamatyan o andam kitang nga maimpyerno para lamang sa iya. Pero dili kita andam himuon ka na para sa Dios o sa simbahan.
kaganiha sa amo ang sharing. Natandog ako sa usa ka bata nga miingon, Father, lisod kaayo mo istorya mahitungod sa Ginoo karon. Kay biay-biayon ka sa mga tao. Lisod kaayo mo barug sa imong pagkakatoliko karon, Father. Kay dauton ka sa imong isig katao. Pagkaluoy ni atong bataa, pagkaluoy niya, nga diha sa iyang kabatanon, nabati niya ang kalisod sa pagpuyo sa atong pagtuo. Kay mas importante para kanato ang atong politikanhong baruganan, ang atong makuha kaysa atong pagtuo. Dili ba ang uban kanila naakaroon dinhi? Dili ba uban kanila proud pa kayo moingon, lumilihok ako sa simbahan, pari ako, madri ako. Pero andam silang maimpyerno para lamang sa ilang gusto. Pero dili para sa Dios. Kini ang panagway nga gipakita kanato ni Jesus karon. Diya sa imahe, diya sa pagkatao sa dato nga batan-on. Dili kita gusto mubiya sa atong mga baruganan, sa atong mga gusto, sa atong mga tinguha, sa atong mga panlantaw. Ug napreso kita niini. Ug kini nakababag, nakatabon, nakapabuta kanato sa Dios. Apan si Jesus nagpahinumdum kanato ng Kristohanong pagtupo, dili mao lamang ang pag-angkon sa bisan unsang grasya, kundili ang pagbiya aron lamang mahigugma ang Dios o ang Dios lamang. Matud pa ni San Juan de la Cruz, one could not love fully even if his soul is attached to anything, even how small it is. Dili gayon makahigugma ang kasing-kasing sa tao ngadto sa Dios. Kung kini na preso, nahikot, bisan unsa kagamay niini, sa bisan unsang butang gawas sa Dios. Niini kita gipahinumduman nga diya lamang sa kawadun, diya lamang sa kasakit, diya lamang sa atong pagbati, nga dili nato kontrolado ang tanan, diya lamang sa paghukas kanato sa tanan na atong gusto, mahimamat nato ang lunlun nga grasya sa Dios. When we take away everything that we have, and be naked in front of God, and be powerless in front of God, then we come to recognize God Himself in His very self. Sa katapusan sa atong ebanghelyo, gipahinumduman kita ni Jesus, diya sa iyang pagsulti kang Pedro, sila lamang nga andam mawala, sila lamang nga andam muhukas, sila lamang andam nga mahimong pinakamaluya ug dili makakontrolar sa tanan, makasinati sa lunlun nga grasya.
Because grace, according to Saint Paul, becomes more powerful in our weakness. Tapuson ko kini sa akong personal nga kasinatian. Misulod ako nining parokya. Nga walay kwarta. Tungod kay gikan nasirado ang parokya sa pila ka mga simana. Ang gitabo kanako bayron nun sa kurente, sa tubig, sa parasat, sweldo, ug uban pa. Sa pag-ampo, mihilak ako atubangan sa akong Ginoo ug miingon, pagkalisod bagayod, iniimong gitawag kanako. Kaayahay ra sa akong kinabuhi isip assistant sa El Salvador. Pero imo akong gidala, dinhi, nga dili ko kay balua sa padulong. Unsay mahitabo. Ug midagan ako sa akong obispo, umihingranguingoy kaniya sa akong kalisod. Ug diha-diha ang akong amahan mihatag kanako, mihatag sa parokya ug kwarta para makasugod. Kaganihang buntag, gipakita kanako sa ato ang Finance Council ang kwarta nga nabilin. Father, 12,000 na lang ang kwarta sa parokya. Tibuok buntag kaganiha, mihilom ako og ilan taw lamang kining maong datos. Umibalik ka na ako ang kasakit ug ang pagpangutana. Lord, hayahay man kaya akong kahimtang didto? Ngano kailangan man ako ni masagubang. Apan sa akong pag-ampo, gipabalik ako sa Ginoo niadtong adlaw, niadtong ikaunang misa nako dinhi sa parokya. Online lamang kato. Walay tao. Ug sa katapusan sa misa, nangayo ako og pagkaon sa ato ang mga staff sa parokya. Kay mismo pagpalit sa bugas, wala may akong ikahatag. Ug diha-diha miabot ang 3 ka sako nga bugas. Sa pag-ampo gipahinumduman ako sa akong Dios. Nining nindot kayo nakakatapusang pulong niya kang Pedro. Kung andam kang mubiya sa tanan, ako kang hupngon sa akong gugma o grasya. Kay kung andam kang mubiya sa tanan, dili ka pasagdan sa simbahan, dili ka talikdan sa imong Ginoo. Kung andam kang mahimong kabus, ug mugakos sa imong kawadon, gakson ka sa lunlun grasya ug kaayo sa Dios nga maulamang ang imong mahimong kusog ug pagpadayon.
ug nindot kaayo nga kasenatian alang kanako nga batang pari. Nga mosalig dili sa salapi, dili sa talento, dili sa gahom, kundili sa kaayo sa Dios ug sa pagpangga sa simbahan. Ug diha mutubo ang katilingban, mutubo ang kaayo. Mga igsuon, magampo kita ni ining grasya na niining pagsulod nato nining mga bulan sa politika, nining mga bulan nga mamalandong kita alang sa atong mga bagong lideres, nining mga bulan nga mahaghatag na og pagtakop ni ining maong tuig. Mangaliw po kita sa Dios sa gasa, sa pagtutok lamang kaniya, paghigugma lamang kaniya, usama sa unang pagbasa, pagpangayo sa iyang kaalam, aron ang tanan nga atong pagabuhaton iya, ug kay iya man mahimo kining mabungahon ug magpuno kanato.